Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palami Drama. Karon mag-upload na po ta sa atong Palami Drama compilation part 35. Sa dili pa nato sugdan atong drama mga listeners, no? Mag vlog sa tagamay mga listeners, parang dili ta Marios content. O katong dili ganan maminaw sa atong mga istorya, pwede ra ninyo i-fast forward sa atong drama. Pwede ra mo diretso, no? Hangyon ta mo mga listeners, no? Pakisuporta sa among Facebook page ni Tatay Father Ansan. So kung kinsa tong buotan diha, pakisupport lang sa among Facebook page ni Tatay nga Father Ansan. Mao to mga listeners, no? Usbon ako, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta, no, nga deski taud ta nga wala naka-upload sa atong mga drama. Naagahapon mo gasuporta nga karon mibalik ko sa pag-upload, naagahapon mo. Salamat jud kaayo, no? Naa mo pirmi ga paminaw sa atong mga drama. Ug shout out nako dia si Oscar Abayodog. Salamat kay sa imo bro, sa imong pirmi pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat kanimo Oscar Abayodog. Og shout out nako si Paparts da sa Road Manticaw, Miss Orno. Paparts Dodoy. Shout out dia. Nga iyang hinigugma karon nga si Mamita Bikay. Oh, shout out nimo dia Mamita Bikay. Og kang Elsaldi Lingkit da karon Jingkoy. Nag-uban pa mo sa imong asawa diha Jingkoy nga si Nidiros. Shout out nimo Elsaldi Lingkit. Oh, shout out kanimo. Shout out po nako si Rumiboy. Rumiboy nga banggiitan dia sa Manticaw. May kang mo padagan og kabayo. Oh, shout out nimo Rumiboy. Og naday ko ipaila sa inyong mga listeners, no. Hangyo jud ni sa ako nga pwede ba daw nga nasay panawagan. Og mao ni siya mga listeners. Oh, nasay panawagan, atugutan na nato ng mga nasa panawagan mga listeners. Si Rumiboy Coronado. Gusto kong single, balo. Kay kita ko isawa kang babaeng butan, ako butan kung laki ko. Kay di ko plainom, di kong garilyo. Mura ako ang surang ko sa mga. Ko, dagang ko salamat kung makatugot ka akong hanyo na ko diya kanimo. Ako dugar jud sa mihangyo sa kuha nga pwede ba daw nga manawagan siya. Kay nangitwa na siya asawa karon, nangita siya og balo, byuda, single mom, kay wala na siya asawa karon na maay botan kani nga pagkatao. Oh, nangita na siya og kinsa tong kursunada diha, comment lang mo kay amo para makachat-chat mo namin sa Facebook pod. Og dili na nato tas-on mga listeners, no? Ato nang sugdan ang atong Palami Drama compilation part 35. Ako si Edwin ginaingon, di gud maayo sa usa ka bana nga mukiringking pa og laing babae kay mo resulta gini og di maayo. Kuning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mga apply niya kog lain nga trabaho by Dokyoy. Usi mga apply og laing trabaho ba? Kanindot na nga to trabaho karon? Unya mangita pa kag laing trabaho? Oy bay, mura magkatao nga naglukdo og hugaw, nya mangita pa kag laing hugaw? Tungod lagi ining sunya ba Sa ka ba, oy? Ha? Tungod na sunya? Ang kauban ito nga ibuk ni mo? Oo. Iyay. Tungod sa tungan sunya? Sunya gud? Sunya. Guwapa mo gud babayana bay. Basta mada ako sa di pa madugay ba. Jadi ay ha? Lisod na kayo na. Makaunaw na taog. Unsa? Pagpanchansing na lisod na kayo. Na. Panchan- Patulan niya na to. Papatulan mo. Pansasingan ka? Ay, pastilan ba ni mo taon do? Bay, depende rin na taon ni mo. Uy, bisag bag-unsa pa siya kiringking ni mo, kung dili ka ganyan mapada, wa gimi tabo ni mo. Unsa? Pagpundo yung taon, uy. Ay na yung taon, ana, uy. Ayaw na nang iyamong inindot ka ni mong trabaho tungod lang sa paglikay na ng sunya. Pastilan, hingwapa sa kagnaw. Gusto kay kagwapa gud. Ayaw pangitag na yung trabaho kay na. Lisod naman papakita yung trabaho ron. Uy.
pa yan ng Chico eh. Magsikip yun siya katang-atang na ako sa kalsada. Kwapo bining buang unya macho lawas. Pero may pana namang kukoy. Buutan ng akong panang ni Edwin. Busa dili na ko buling-bulingan ng akong pagkaasawa. Ay, doon naman deko. Driver, punong lang diha ng iskina. Lugar lang. Dara complete oh. Kadit sa hake manaog ko. Ay saglarga ha kay kuhauno na nako ni akong kinumpra so daning dakong plastic bag. Oops. Ay kapugat ba di ani eh. Sige. Salamat driver. Asa naman ang mga kargador eh? Ako ang taning ipaalsan ming napo ka kilo nga bugas o kining uban akong kinumpra. Nangita kag mo karga sa imong kinumpra sa merkado, day? Oh, Ha? Wala? si Chico. Siya na sa nang naasat bang. Kapiting rag short nga gisulob Lakrabe sa tubangan ani niya. Bakal ba ya? Karugit kang taas ug unya tako. Hala, niya na siya paingon din eh. Diba ako, day? Milapang siya sa kalsada. Ngita ka mo karga sa imong gikumpra, di ba? Ako lang karga na, be. Ayaw lang, uy. Ayaw la. Ayaw na lang, Laki. Doon na niya makakita nga ikaw ang alsa sa kong kinumpra. Dagan na ba kay nahibaw? Nga nanguyap ka na ako. Lisod na. Doon na niya makamarites nga to sa kumbana. Driko, uy. Gitutukan magot ko ni mo maayo. Uy, amaw ini ay. Akong dukan, be, gitutukan niyag maayo. Padung na ko sa ubos, ha? Amaw git ni mo. Ayaw ba? Ako na sa ubos ng tutukan eh. Klaro ba yan kay fitting sa kayo na akong gi-short ha? Orbida, lamian mo, day. Wadyo ka mo, bunog Edwin Mayla, no? Amyo. Ay, may kargador na sa atbang. Psst, Dong! Dong! Ikargagod ko aring akong dabi. Dali, Dong. Off na to ron. Saman. Mayroon tang pauli. Inom ta gamay. Tapos gawas. Inom ta. Saman. Okay na sad. Yan eh. Gamay lang gud. Okay. Painit lang sa lawas ba? Tini. Para kondisyon tayo ni uli sa ato. Yes. Usa ka semana na ra ba nga wa ko makahumol sa asawa da. Uy. Unsa? Binuang. Usa si mana wa ka kaumol, wa ka katurjak si usawa? Oh lagi. Uy, ka naman. Gidungguan sa barko? Si Mayla? Girigla? Ay wa oy. Ako lay wa ganay mo Ah, tagsara man kumuha na gud. May lang sa usa ka semana na ikausa. agoy. Delikado. Ha? Delikado kayo. Pagkakuyaw. Ugwa na matagbaw ni mo si Mayla. Kuyaw. Kung mangita na lang laki nga, makatagbaw niya siyang sex. Ha? Kanang di may tabo ba yun eh. Di may tabo. Usa ko asawa no. Ah, Usa yun na di lang. may tabo nga mangita na sa glai no. Ipisang ka na. Okay na, okay. Imo na saan ta kayo? Ang bebe. Wag no, klaro kayo. Oh, sige. Kana. Oh, baby. Ay man na. Oh, na. Kita na gyud nakita. Yan lang eh. Tungabon na ni. Para dalit na mo. Tungabon tani. President. Naon sa no ni. Pagkabidlin tungabon. Alright, pakondisyon ron para inigabot na usbay. Birahan din ako asawa. Kana. Mo ni gusto. Indot pa sa painit mo sa labas po. Birahe gina pirming asawa mo. Na, lami ara ba nang smile eh. Ay kumpiyansa in taon, basig dunay daghang lalaki nga naghopo-hopo niya na. Kuyaw kung madaas smile makatilaw niya dili mao. Agoy. Humantikaan ka. Ayaw Uy, na Edwin. bay. Ay. Pwede ka muli. Si Sonia eh. Si Sonia. Inis siya muli. Ganin na rin tang niyo. Ikaw may nakita ba ang murwa kukit eh. Kaya kita wag taon, kiting baya. Baya no, lamiag sa rin Sonia uy. Lami gini mga bayana da eh. Suway ka na, tilaw bay. Ha? Pirahe ko na, be. Gusto ka mangyod na ng tilaw ni Sonia. Kaya lami man, siya ba? May duki.
Medyo naipit yung kuba. Di lang lagi ko ba eh. Mahal ako ako asawa ba eh. Di ko makayemo sa pagluyib niya. Ako eh. Ayay. Di sa pingon niya. Ayay. O pare ka mo uli, uy, Edwin. Nag-away mo sa imong asawa? Mo nga, mo kaganahin mo pa uli? Tubag ka bay. Huy, Kuhan dahil sunya. Ganahan lang ko nga. Mag-inom yung gamay ba? Bako muli. Ikaw, anong nga pa man ka muli eh? da, kapoy ulis bay, uy. Atong maog papare ako makita. Gusto ko makauyab, gusto ko mutilaw og langit. Okay. Medyo naipit yung kuba. Gusto ko makatilaw og laki ka na gusto nako. Balag minyo, bakimuon ko niyang kapit. Klaro, kaya nga doon ay gusto na ko na. Gusto ko niyang uyabon. Pistingan ka na ko ng tilaw ng babae na. Kalimtan ko to eh. Kalimtan ko tong bayana. Di maayo dili. Nga akong asawa nga akong noon. Tukar gana sex na. Dahan ko tong akong asawa rin ninigapos bay. Bay taxi driver. Lugar lang nga ng iskay na bay. Guardia bay ah. Oo ba? Badwin? Sukad lang nakaanak ko sa nga akong asawa bay. Inugsuk-suk sa kuwa bay. Mura magwa na masangit. Kung mauna, testingin na sunya. Ha? Sunya na lang kay... Wa man nakagitaw ka anak. Inig-suk-suk na nang imo, sangit-sangit ka po na. Diba? Testingin sunya. Gusti ka ng kausa no? Kaya gimingaw naging ko ng gungot-gungot inig-suk-suk sa kuwa. Isulti sa akong bana gabi, ma. Gimingaw na ko na siya atong mga higayon nga wa pa ko'y anak. O niya, mohilak di ay ka. O sa may angay ni mong hilakan, anak. Makalakot man ko doon naon ba? Prangka git siya na ko, anak. Kung gimingaw siya atong mga panahon na, mas labaw pa ko. Kana kay nakasulti siya, anak Mayla. Pero na lang, nga kondoing babay nga, way anak nga mga blet niya, iya git kang mabinuangan day, makatilaw gitog lain. Dili, ma. Dili gid na niya buhaton ako, ma. Kay na. Anak na ba si Rico? Sa katandog na ako. Gungot-gungot gid ning akong agi anak niya. Di lang yun niya buhaton ako, mga unhan ko niya. Dili lang yun, Ma Maria. Gusto na sa ko nga mutila og lain sunya. Busa sugta ko ha. Sugta ko. Oh, sure, uy. Kaya na ko nagpaabot ng mudika ka na ko, Edwin. Ikaw ang gusto na ko mong ikarelasyon. Oh, Edwin. Okay. Sige. Ron, inig-off na itong duty ha. Kuyog ta. Tagutil. Yes, Edwin. Musubo, kay tako ikaw gusto ni mo. Nang balikan, yakap ka tayaw sa ulan, mo'y gagaan. Wala na. Cute kayo mo. Love. Halos dapat puso. Yakap ko ni mo. Sige. Ay, gusto na yung sangit-sangit kamay. Bakit house? Medyo naipit yung kuba. Kung nga nakita na ni mo kining video, relasyon niya. Ang among silingan ba, huwag imong bana ba, be? Saman. Pilit ka po nga niya? Imong Ayan, bay paabangan ang sorry. gihimo nilang abutanan. Mismo baos ko. Sige, gisugot na ka. Dad ako sa inyo. Buhata ang tanan nga malabwan ni mo ang akong bana sa kama. Ha? Buhata gid ang tanan, ha? Kaya ang gusto. Uy, uy. Uy, yeah, ay, hindi ka kabuta rin sa bintana. Bintana. Inubo yun, tika ha. Buwan ko masayri nga nagigrelasyon ba lang akong asawa sa lalaki nga silingan sa kong kabit. Nagmahay ko eh. Ibuwagan ko sa kong asawa. Dito na siya nakikipon sa iyang kabit. Bigay akong pagmahay. Kay mahal ko kay nga akong asawa. Medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Esther. Ginaingon, dili gyud ay maayo nga malayo ta sa atong bana. Kay nigtukar sa atong gana, kuya kon laing lalaki ang atong mapahimutan. Mao kini nay tabos ang kinabuhi, nga dili na ko mahimong mga salis. Bugos na gyud ang imong hukom nga magminyo na sa imong uyab nga si Rodi. O ma, kami nyo na kaayo ko maoy. Lami na kayong itilaw og langit, ma. Sa ato pa. Tinuod gyud di ay nga wa pa nimo na isurrender ang imong kaputli niya. Tinuod lagi, ma. Tungod kay maogi akong gusto nga human sa kasal nako. Human pa sa kasal nako itugyan ang akong kaputi sa akong nabana. Ay, believe ko nimo nakda. Nakaagwanta ka sab, no? Kay ngano di ay, ma? Ikaw di ka ni adto. Imo di ay gisurrender ni aning papa ang imong kaputli bisag wa pa mo makasal? Na-surrender gyud nak, oy. Wa na gyud nako mapaabot ang kasal. Lami naman kay Kot. Ako, ma. Human sa kasal na mo ni Rodi. Diha pa nako itugyan ni akong pagka-virgin. Og hapit na, ma. Hapit na. Sa sunod semana na gid atong kasal day, Esther. Hapit na gid. Mao gyud. Hapit na gyud ko ani makatilaw og sakit. Kung masugot pa lang ka nga ato nang unahon. Sus, hagbay ron ta ka nagkangkaan ron. Sana. Dili mo ko masugot ko. Dili ko ganahan nga magkaangka ang uglakaw nga wa pa ko'y bana, uy. Antos lang ko tagamay dong, Rudy. Hapit na bitaw. Medyo naipit yung kuba. Hapit na gyud dong. Gini, kasal ko, Esther. Bugdos, bao-bao. Dami na yaning hagka ng ato, uy. Rudy, kiloka na, uy. Bugod na ito. Duas bao-bao. Pamauri sa nakong baba ni day. Kita na sa akong baba na. Day, Esther, bangon na day, buntag na. Anak andam na kong pamaho sa ito na misa day. Mga una ta. Okay. Sakit na pa ilakaw dong, uy. Sakit pa sa di ilakaw. Nagulungul pa yun ni. Tapos pa ang pamati ko sa kong ginawaan dong. Okay. Mau ba day? Gamay kining ako. Agakon di ka day. Barog day. Dili may mong dili ka mukaon. Dali day. Sige, aga ka ko dong ha. Oo, dali. Okay. Sakit na pag yung ibarog, uy. Okay. Maayo kay nakahuna-huna kag duaw na dinhi. Nya, kumusta naman ang kinabuhing minyo, ha? Okay naman, ma. Permero, sakit. Pero nadugay, wa na may sakit. Ganahan mga hinuon ko mga. Kadaadlaw ko kung ano ni Rodi. Ano sa itong giingon ni mo nga mulargas Manila si Rodi? Kay atoy assign sa trabaho? Tinuod na? Oo, lagi mauy. Nabalaka lagi ko ma kay basig mingahon ko pa. Unya, doon na rabay daghan nga naibog na ko. Uy. Basin unya dili ko makaantos o magpakuslain ma. Ay, nabalaka gyud ko ma. Namo na kuya o diha. Nahitabo ra ba yun na nako kani adto kuglain diyang dito po ma-assign sa papa ni Muslayo sa iyang trabaho. Ako bitaw siyang gipugnan ma. Pero di man siya papugong. Kay dako kuno siya sweldo dito. Unya usara kuno siya katuig dito. Ha? Uy, sus Mariosep. Kadugay pa bi anaw sa katuig. Uy, na. Ako pa'y nahimutang ni mo. Di ko makagwanta, uy. Di good, Esther. Duha ka buwan na sukat nga milar ka si Rudy sa Manila. Ay, how ang best akong gibati, uy. Oh, si Rudy ning nanawag. Hello, dong. Day, kumusta
Kumusta naman ka diha, ha? Lami na kaayo dong, uy. Uli na dirikod. Ali na pa. My God. Day. Phone lang sa taday. Para makagawas ang atong gana ba? Ay, bati lang phone, uy. Wa na'y lami. Bahala ka diha. Dili ka di ka mo uli. Di lang yung ka magmahay na ko. Dili lang yung Rudy. Uy, medyo naipit yung kuba. Unsa? Si Brando na ibog na ko? Si Brando nga dakong tao? Oh, ugaw. Nagsabot siya mo nga. Gimingan ng kaglangit. Kahit was layo imong bana. Mutuyo kong gisugo nga. Magigtagbo siya mo sa gawas. Ganahan na ba sa kuana niya kaw ay? Kay dako kayong tao. Uy. Aga na sa Brando noon. Dahil kausa nga. Nagkadungan may pangihi. Kita ko siya. Nang grabiha. May ari mo luto na eh. Dako. Unsay porma sa iya hagaw? Ha? Unsa? Dako pa siyang paa. Oh. Nungulin ko na siya. Marag tuloy ang tiil. Igo ka na, Gob. Mangiyaw ginang naon niya. Wow, kalami anak ko. Uy. Sige, gaw. Makigtagbo ko niya. Asa man gaw? Asa ang gusto niya nga magtagbo mi? Asa gaw pilo? Uy. Niya na to, day. May hunong na ang taksi nga atong gisakyan. Brando, kadako ba ni mong tao, uy? Dili ka ako mamatay dong. Sus, agwanta ka lang, good. Sige na, day, tana. Manaog na tani ning gisakyan tang taksi. Ito na din, day, Esther. Oo, sige, Brando. Tana. Bahala na lang ni, uy. Layo man ko na nga akong bana. Sige, tana. Bahala na lang ni. Cute ini. Uy. Ikaw ano nang imo, be? Sige na, Brando. Human sa nahitabo namon ni Brando, wa na ko magsige og panawag sa akong bana. Bahala to siya, uy. Ni naman si Brando nga makatambal sa gibati kong kahidlaw. Ganahan hinuon ko niya. Kay kung iya kong gamiton, mati ko ang iya. Mura og midapat sa akong atay. Tungod sa kataas. Ay, lami lagi. Uy, medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jenny, ginaingon, naigugma kog maayo sa kumbana. Sa badi ay nga magsalos ko niya. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. May kalimtan. Joel, pagmata na. Ano naman, ma? Unsay nga naman, ma? Mga ito na tas merkado, oy. Tugon ba kumay? Ba diha, oy. Bangon na, kay naa na si Jenny sa silong. Anong naam na siya? Nagsabot man mi gabi eh. Nga muuban siya na tog pangumpra. Sa? Pra na bayan na? Bangon na lang diha, good. Ayaw na lang reklamo. Sige na. Joel, may mga sandik na mo. Ano? Sandik lang ako. Sandig? Kabumot di mo well. Isugbi. Ay. Oy, Joel, naunsagod ka. Naikog pa sa hero, oy. Tanawa. Nakabati mo. Nakabantay mo duha. Igham lang na, pero wa na makauyon sa inyong gibuhat nga lihok. Lihok kayo mong duha. Tulis. Lihok. May gidangat. Uy, buhay ko dyan, buhay ko. Mika ko ka na ako. Uy. Ay, wa mi ka pangumpra. Kinahurot og kuha ang among kwarta sa tulisan. Tinuod yun ang isulti ni Jenny na ako na. Amin akong namakak lang siya. Makakitaon. Bisag mahigog makog lalaki, di mong ko mamakak. Musulti mong ko tinuod.
Di ba, Joel? Nga nahigugma ko ni mo. So, Ambot nga mo, Jenny, eh. Ma, mo na ko uli sa ato. Uy, magkuyog tang duha, Joel. Uy, naunsa ka ba yung anak ka? Sus! Naunsa man ka ba, Jewel? Babae nang iduol ni mo, nya, gi ka? Ay, ambot, anak niya Renzo. Tanaw na ko ini niya, dili man ni siya bayot. Bayot ko taon. Dili ko ganahang, Jenny. Kagwapa ni Jenny by Jewel, daghan man ganing mga lalaki nga atong mga silingan nga nakagusto niya. Unya, badidi ka? Unya, Ma'am Day. Sus, respeta lang siya nimo, kay nahibaw man gud sila nga ikay nagustuhan ni Jenny. Ilan na nas, Jenny? Ha? Ilan na? Palibak, and hello, Philippines. Dihasa mo? Ay, hello. Joel, asa man ka? Ni anay noon ko mabiyak ka. What's wrong with me, ha? Ako, wrong na ako. Gawas lang sa akong dakong gugma nimo. Joel, kung sugton ko nimo, buhaton ako ang tanan aron ka lang malipay. Oh, ha? Na ang ubang babae, anak. Ako'y nanguyab nimo. Kana kay nahigugma ko nimo. Oh, unya. Unsa man ha, Joel? Answer! Uy. Ma, kano man mauban si Jenny ito pangumpra? Ay, wag ganahi. Kay imong gibasted. Unsa? Nabuang na siya? Ayaw nagpangita kang Jenny. Ganahan ba unta ko niya para ni mo, Joel, sa pagkatinuod lang? Kining, ma, ato-ato lang niya. Naigugman po kong Jenny. O, unsa? Oo niya. Ganahan ko mga ako yung manguyab niya. Dili kay siya yung manguyab na ko. Nabuang man ka, oy. Parihas naman ko ng istorya, ha? Parihas sa good. Lalakim ko. Ya, siya babae man. Lain kayo nga babae mo yung manguyab sa lalaki. Saba diha, oy. Dili lain, oy. Kay ako maoy nanguyab sa imong amahan ka di adto. Unsa ma? Ako'y nanguyab ni papa nimo. Lain mo eh. Oh, lain di ay na. Nga Lain. gisugot man dayon kong papa nimo. Asa ta? Nga nagdaka magsista? Mangharana? Oh, ni Jenny. Unsa yan? Time pa. Si Joel. Ni kanta. Nangharana. Hala, no? Kaon mo, nay cake. Ako'y naghimuan na. Lami man na. Lami bitaw na. Para gid na ni Joel. Wala ko'y labot. Labot na lang kay ni uban man ka. Sige na bitaw, oy. Kaon na mo. Wa ni lumay. Sa? Lumay, good. Balag di kusog to ni Joel. Basta di lang ko mang lumay. Kulain mo rin so, oy. Jenny, mahimong magsulti ta nga kita lang duha? Ha? Okay. Renzo, sige na, oy. Naong na dayon. Aron magkasulti naming duha ni Joel. Kasal? Lagi. Magpakasal na ko si Joel. Uyab na dahil mo, Jenny. Gabi pa lang. Unsa? Uy. Excited na akong magawa si Joel kikan nga naliko. Sweet man day ni siya. Tag-hotel pa mi human sa among kasal. I'm so excited and I just can't hide it. Mura jud kog sila'y Lani Abat nga mo kantog. I'm so excited. Di ka maligo, Jenny? Ganahan kong maligo pero human naman kag kaligo, Joel. Ganahan nung ko nga dungan tag-shower. Wa man ka musulti. Dali, dungan ta kaligo. Bisag human ko kaligo. Mubalik og ligo tungon nimo. Dali na. Oh, Joel! Una ko ang shower, ha? Sige, inaya lang. Muralag taliksik ba? Kini, kira?
Okay kaayo? Ay, kanindot. Para kong naligo sa uwan. Hubuan ang gisulod ni mo. Ha? Imong gisulod ba hubuan? Sa man gusto ka, ako'y mahubuan na. Ni ikaw sa itangtang ning gitapis kong tuwalya. Dungan lang to. Sige, sige. Oops. John, I love you so much. Ipaya ko ha. Sure. Love ka. Love ka. All my dreams. Nga, uy. Danilo, Budak mo na ko ngan. Ngano ka, Jen? kamo may nagkuyog ni Joel gani ha? Hain man. Wako kay bawo eh. Kay, niuna ko uli nila. May kauban siya babay, Danilo? Wala yung kay bawo, kay niuna lagi kog uli nila. Kisa nila ha? Nila god ni Renzo. Sure ka? Nga si Renzo ang iyang kuyog ron? Di. Aw si Renza. Diha ka na, Jen, eh. Danilo! Asa sila paingon? Sa Marawi! Siya na ni ay. Ako ang plihan. Kisa mo kauban? Tulte, Si Bayrinso. ko mo to. Ngun si Danilo, si Renza ko no? Unsa? Gibinawangan lang kang ba Danilo eh. May babae ka na? Ha? May babae ka na? Imo kong ginapatan. Imo kong ipasakitan. Nga, uy. Medyo naipit yung kuba. Inahan ko, Jenny. Wa ko makauyon sa imong gibuhat sa akong anak. Manapat ka? Dagko na ba mong nagkita ni Joel, ha? Ma, ay ko di labanin ng imong anak, good. Mulaban yun ko, kay nagpataka na lang kag selos niya. Why babay si Joel? Wa! Nga, uy. Asa man ka? Gipansod man lagi na nimong mga biste nimo. Magpalayo. Asa? Magpalayo. Kanang di ka magkaabot og dapat ako. Imo kumbiyaan? Palayo lang ko ni mo, Jenny. Ano magkapahuan yung lawas ako sa pasay na mong dapat. Battered husband ko. Di ba may mo ikihat ka? Kaya asawa ka. Huwag ka magdahom, Jen. Ngayon ko na mo ini. Busa mas pay pag magbuwag ta. Baan ka. Sa, magkahimo ka na ko, anak. Biyaan ko nimo. Dili ka magkahimo, anak. Dili, Joel. Baby, you cry, I won't. Abi na ko, dili mo piya si Joel na ko. May piya siya. Uwa masayad kung asa na siya karon nagpuyo. Magbasol man ko pero oahin na. Sipiyaan naman ko sa kumbana. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marge. Ginaingon, kung kamugi alang sa usag-usag, dawatan, ngano mo reklamo pa man ka, mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hi, Mars! Titoy? Ikaw di ay? Looy, kanus alang ka nakagawa sa prisuhan? Ha? Uy, what taong gumapriso, Marge, uy? Aw, Ni bakasyon ako sa dapit sa akong mga ginikanan. Awa ko, di ba? Nanambok. Oh. abi na kong may bakasyon rakas prisuhan. Wow, uy! Suhan ba, uy? Sorry, oy, joke lang. Ako mangkot siguro. Buing, maninood. Uy. Uy! Kumusta naman to akong gibangayon ni movie? Wala, uy, sorry, Toy. Uy, kaya gusto pa ko makagraduate sa college. Dadmasaan ako ang pagpakigrelasyon. Pahan ang Mars nga dalaga na day konseng sa? Asa man maliwat, it is inahan. Alo, no? Bitaw, pero mas gwapa, Diyos Mars, oy. Unsa ka kung akong ulitaw nga bugtong taon ipare sa imong anak ha, nga si Marge, unsa man, una-una nimo. Nabuang kadara, ha? Kaunggoyon o ginsura ni Bong? Oh. Oy, for your information, Minggoy, pariner ang ipabangan akong marriage. Pariner, kasabot ka? Pang pariner og beauty ang akong anak, no? Oh, nalipong kadara, Ano malibang man ko dire? Foreigner, ha? Basig magbasol ka, kay muon lang corn beef ang imong anak dito silang nason. Si Bako! Mo kitang mga Pinoy sa mga judgmental. Saan man ako paglabang iniron nga baha man? Marge!
Binabang ka? Dali! Ay, unya na lang bong kung dili na baha. Ay, Kadok. Alam, kugusun ti ka. Aram ka. Makauli ka sa inyo. Dali na, Marge. Ah? Ay, sige bong, kay gigutom na bayapod ko ay. Ready ha? Kay kugusun na talaga, abi. Ay, hinay-hinay lang bong ha. Ay, kabala ka, Marge. Ay, Jordihan Chita. Nagpugos ni Jen. Ay, Tarzan. Ay! Ay, sila tagdabong. Nasuya na sila. Ayaw yun pag inamaw, Marge, ha? Basig madakas ilad-ilad ni Bong. Anong masuko man ka, maoy? Butan man si Bong. Buutan, bitaw. Basin baya kung... Kung ako siyang mauyab, ma? Ano di ay? O gano di ay, ha? Hoy, Marjorie, Merkano ang angay ni mong mabana. Ay gawas ka dalar, nindot unya mogliwat, dili onggoy. Nga naman mo, maoy? Pwerte man ninyong makasaway sa itsura ni Bong? Ang gabae, sugton ka ka ni Marge? Wa man gani kong sugta nga, mura kong sipyulo? Uy, gambog. Matingali mamili og itsura si Marge, bay. Hello, moy. Mura ba kag iro, gani pagkot kanu sa mataga kang buwan bong. Uy. Ayaw na lang pangandoy nga, magkauya mong duwa si Marge, oy. Oy, sa kaya imong ikasulti, oy, no? Ka imong atubangan, akong sungton si Bong. Unsa? Sukang maminaw? Oy, ayagot pag-joke-joke diha, Marge. Dini-joke nga ko atoy. Gusto ka nga akong himong witness sarong gabi una, uyab na minibong? Tubag. Nakyawan ka, Budoy? Ayaw na, Kiyawan Marge. ka? Marge, ako'y sugta. Anong unggoy? Kung enta ka nga gisugot na nako si Bong, bisag wa pa siya manguyab nako, okay ra ka toy? Bang sa ilong! Sa maning imo, Marge? Kuranay, sa maning? Di ni joke, Bong. Tinuod ning akong gisulti. Uyab na tang duha. Tala. Uy, medyo naipit yung kuba. Tinuod ka, Bong? O, lagi pa. Happy kay ko. Happy kay ko pag isugot ako. Happy yung hilakon, sulti. Na MP. Pinuara tong Marge dong, kaya iya lang sumog titoy. Tininuod man taon tong iya. Nga uyab ni may pa. Samang ka. Di mo ka matuo. Ay mo rin kang umagang kunsing. Uy. Pubusugot nga maumagad ako si Bong. Dili gyud. Mabaya. Umaga dayon, ma. Yab pagani ni. Daong man, Marge, ha? Kagwapa ni mo. Namunit na kag unggoy o hitsura. Giingnan ti ka nga pang foreigner ng imong beauty. Dili ko ganahag foreigner makunching. Ako'y mangitag foreigner para nimo. Pag-search ko sa internet ng dating with foreigners. Saban ni. Kini siya. As og ilong og damaon ni akong chatan. Kog mugat aw foreigner ako. Unsa makunching? Sunod buwan mo anhi ang foreigner? O Marjorie, pagandam ha. Iwiling siyang mga asawa nimo. Iyang gichat yun ako. Ma, kawang nakikchat ang foreigner para na ako? Uy, medyo naipit yung kuba. Makikminyo sa nimo. Sugtayo. Okay ra ka, Bong? Mahimo, Marge. Buutan yun ni mo, Bong. Nahinanong si Mama ko, Ching. Manaog ko. Magmatgon lang yun ko aron dili makamata si Mama. Ala no, sorry ma. Pero di git ko ganahan og foreigner. Dili git ma. Bong. Unsa ba ka sa tungag gabi na? Kung ganong nagbitbit magagbag. Asa man ka? Mutipon ako nimo. Ha? Oo, ka mo abot ang foreigner. O gani, mutipon ako nimo dinis inyo. Aron dili madayon og pakasal na ko ang foreigner. Dili ko ganahag foreigner, Bong. Kung mao na, Marge, muhanig yun ang foreigner, ako'y magkakatubang niya. Ha? Kaya ra nimo, Bong. Ang tanging iisip. Anything? Oh, Marge, ngitam si Inting. Tubag ka, Ingna. I want to know you. Okay. What is your name? I want to know you. Ma. I want to know you. Bugo. Muna imong gipili, Marge, ha? Bong, tupag kasi Ingna nga, my name is Bong. Okay.
Are you a bachelor? Buang magkaka? Ako? Batirol? Bagay ta? Ha? Bagay ta? Kakaraan ba ini, oy? Karon, nag-iya ni mo, Marge. May ulit pinakalit ang foreigners Amerika, uy. Naglibog ko no siya sa imong in-English. Mora man tayo akong nakaya taon. Biniyabas. Sorry, Marge, ha? Di taon ko taas og na-eskwelahan. Low ragid ko. Elementary ragid ko. Bisag unsa ka pa, Bong. Lapta ka. Siguro, mo ni ilang kingon nga, kung kamo giswerte nga maminyo, kamo cute. I love you, Marge. Sa taon kay nakasulti, nagag-love you din ako, Bong. I love you too. Bong. Marge. Bong. Marge. Ipiyaw lang amin mo mata, Marge. Ipiyaw lang yun. Imagine na lang ang nagagrumansya ni mo si Bong. Bong Villar. Bong Navarro. Lipayin ko sa kilira ni Bong. San pa man og daghang nakasaway nako, nga useless ang akong kagwapa, nga naman ako bati og itsura. Itubag ko lang sila nga, I'm contented. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jos. Ginaingon, kung gamiton lang ang utok, mahayahay ka. Kung kasing-kasing na gamiton ni mo, pobre ka, bisag kung saon. Mao kini nitabos ko ginabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Hay! Anong hahay man tay? Kinsa may di mang hahay ni Jos. Na yung pitaka? Bas mo! Ay, kabalag ka tay. May applyan kong trabaho. Asa man? So, saka massage parlor. Message parlor? Murag cellphone? Dili tay, message parlor. Kana mamasahe ko ba? Sayang ni pag-eskwela na ko. Kamaom ko mo masahe ko. Unya, kayo sa man ka mo apply? Karon. Mayong dag, madawat ka. Aron, katrabaho ka na yun. Ampo lang tatay. Ampo ta. Baya, dawat ka Diyos, oy, di na ka na mo apply pa ka kay naibaw na sa madam. Ha? Kisang madam? Halo ko, noon sa mga si Madam Mercy, good? Ha? Di ba, ipaila-ila naman ka na ako niya, nalimot ka. Oh, siya di man pasabot nga mo itagyan nining massage parlor? Nga imong gimanage? Diana, Madam? kaysa vacant ka masahista? Si Junicia, madam. No, lalaki. Wa may bakante mga laki, madam. Mao ba? Yes, madam. Naghanap pa massage, kasagaran mga senyor. Ha, Jo. Bitaw. Naaman si Madam Myrna. Mao ba? Kinsay nag-handle niya? Si Jos, madam. O may iyang gi-request. Unsa? Yes. Yes, that's what I like. I like it. Kana, Josh. Kana. Madam Myrna. Muago man. Madam, 5 minutes na lang. Wapay 1 hour, Josh. Sagad-sagarin mo na. Unsay sagad-sagarin, madam? Moad ko another 1 hour, Josh. Madam Myrna. Sige na. Ganahan ko ni mo, Josh. Madam. Extra service. Ganahan ka, Josh. Ha? I want you because I like you. Kadiyot sa, Madam Myrna. Ako sa tubagon ang intercom. Yes? 1 hour na, Josh. Gawas na diha og biya ang imong customer. Kay may waiting. Ikaw ang gi-request. Yes, madam. Sabi ko di pabalibad si Madam Myrna. Oh, may problema ba, Josh? Madam, sorry ha. 1 hour na ka. May laing customer nga nag-waiting sa gawas. Kinsa man siya. Ako'y makigsulti niya nga ni-extend ko 1 hour. At tubangon ako. Massage parlor niya. Dili internet cafe. I am your customer here. Regular, dili contractual. Sorry. Unta, nag-set ka daan og 2 hours ka. Next time na lang ka, okay? No!
Karon ang gusto ko nga mag 2 hours ko. I want to extend another 1 hour. Og si Josh ang akong gusto nga mumasahin ako. Kay suave kayo siyang mumassage. I like him. No. I am the owner of this business. Ako'y magbuot. Nakabati ka ba, Madam Mercy? Ako ang customer nga nagpaabot nga masahian ni Josh. Oh, ikaw? Uy. Gawin, unsam na silang duha si Madam Mercy o si Madam Merna sa office, oy. Ambot. Ano ba usay ng duha? Ako mo out. Sibuti mo pasabot, Josh. Inasan duhang naglain akong tiyan. Hingna? Ingnon? Nagbalik-balik ko CR. Unsa? Sige na, di na kabayot. Ikaw na may bang musultin na ni Madam. Sige, bye. Oy, Josh! Oy, unsam ni tawhan na. Aksyon taga-balaka po dani. Ala, nanggawas ng 2 taon. Hain si Josh. Madam, dilakaw na kinaglain ko no yung tiyan. Ang gadaghan ako na siya nagbalik-balik CR. Pahingon tingali ito sa hospital. Unsa? Kabuang yun mo, tol, Josh. Unya, isa may imong giganahan sa duha ka, Madam. Pulos lang mga lami ba ito, Kray? Bisa mga idara na. Kay si Ma'am Mercy, puti. Isisig panit, gwapa, humot. Ya, si Madam Merna, lami sad. Kay sexy body. Puro makig boobs. Puti sad, humot. Igat. Tagsa ba tato? Uy. Ilang ba ito, ay? Pamahin sad, good. Hangula man ka, tol. Pastindot nga, dungano na ko silang duha, tol. Okay, kayo. Dili ko. Gusto ko ako'y muuna ni mo, Josh. Madam Mercy. Labaw pa kong dili mo sugot. Ako'y muuna ni mo, Josh. Asa, minaw ha. Unas mo gusto nga, muuna na ko. Hay may maayog. Magdungan lang mong duha. Ma'am Mercy, Ma'am Merna. Threesome? Uman ako kaligo. Nagpatra pa man ka. Ay, upuan na Josh. Baya, nagdali. Natural. Asa? Bantay bitaw dili ka makakaya ha. Basig dali ra kayo kang kutasan. Dili ba, Josh? Let's see this scattered. Dalaw. Wow! Ako sa ubos. Ako sa ubos, sa taas ka. Hoy, ako sa ubos. Anong ikaw? Ako'y magbuot. Sige Manghigda mo duha sa kama. Ako'y may baon ninyong duha. Sige. Ready na mo? Ready na. May mulihok. Kung ganahan mo sa akong gibuhat ninyo, ago lang. Pero why mulihok ninyong duha? Ako na. Okay. Dari mo. Dari ko napita ha. Imo ni, Madam Mercy. Oy, ako na sa diri ang tilapi. What lagi madam sa mga ko eh. What kini imo ni. Ari, the pisto undi la ha. Ouch. Baan yung gudod. Hinaya. Bitaw. Hoy, Mercy, ayaw panghilabot ha. Sige, Josh. Usbi kong tila. Josh. Ouch. Ako na sa baay na. Tengko dili ni mahimo ning ingon ini. Ay, mura mo mga anay noon. Pulihon lagi ni mahimo. Pulihon. Ay, lagi lihok. Ako rin. Ang kuning duha. Kalami ba ini? Sige. Kaon mo. Kung sa nga naman, Mercy. Uy. Hala, no. Ako, katungtungo na ka. Alright!
Patay na ninyo. Ikaw, Manggod. Una-una makagpatong. Ay, ikaw ako ra di ay. Ay, ingon ay na lang. Puli-puli tag shuffle. Kada shuffle, tag sa kalibo. Kung daghan ang imong pag-shuffle, daghan sang tag sa kalibo ang ibundang. Okay ko ana. Sige, pagawas na kung daan ang akong tag sa kalibo. Nindot. Sa kalibo. Kinindot nindotay ni. Ikay una mo na, Mercy. Ikay una. Okay. Bunda ka. Uno, dos, tres, sak libo. Dok libo. Ay, naunsa ni taon ni dili na makabundang og shuffle, Mercy. Pamilyonaryo ini Josh. Inom kalibo. Pito kalibo. Ay, Mercy. Malo. Mercy, ang kalibo. Uy, medyo naipit yung kuba. Tood ma. Na milyonaryo kong kalit. Walang damha. Ang tudon mao ni akong trabaho. Kada handos, usak libo. Uy. Ug mao to mga listeners atong drama nga compilation part 35. Ug usbo na ko mga listeners, daghan kang salamat sa inyong pagpaminaw. Ug kanimo bro, Oscar Abaydog, salamat kayo sa imong pagsuporta kanunay. Ug daghan kang salamat.